Hey mga kablang, welcome back to station ni Bling-Bling channel. So naatay laptop diri karon nga brand nga Lenovo, model Thinkpad Edge. Kana ni siya. Model number is E431. Kana ni siya gikan ni sa silingan namo or lera si customer sad. Kana siya gisugo ra taan ni nga tangtangon ang hard disk. Mora kay guba naman guni nga siya nga unit niya. Need nila nga gamitan ng hard disk para kuhaon to mga backup files. Ako ra sa gisugo og pag-backup ani, wala na lang ako video yun sa panako pag-backup, pero ako lang i-video ni karon nga unsaon pagtangtang ang hard disk use kani sa kani nga model Lenovo Thinkpad Edge E431 para kuha na itong mga pagtulunan sa ana ba para naatay mga hatag example niya para nasa goy video sad ana ka simple kay naman technical nga video man niya nasa tay makuha nga pagtulunan ana ra simple ra ni kay dapat ang tools nga gamiton is as usual if laptop na kay micro screwdrivers and then imong pangwaon ang dili tanan nga screw. Kwaon ra nimo ang screw nga sa kani nga cover ay kining dako nga cover nga nakaali, nakatabon dire kini akong ilugit. Kani ra imong kwaon. Ang mga screws nga nakadapat ani is imong kwaon. Kani siya nga laptop as far as I know, so far ako nag-check is second hand siya. Kaya iningon man silang bago pa daw napalit pero tanatanaw na ko ang sitwasyon sa laptop is second hand jud siya. So mao ni karon nakuha na nato ang tabon atong kuhaon ning hard disk. Kini ang hard disk ay hard disk ni siya. Kana sa guba ng unit daghan na kayong sakit-sakit nga nang gawas ani nga unit niya. If ato ni siyang kuag remedyo niya, ato ni siyang palitan og mga or ayuhon jud nato ni ang unit dako jud gasto kadaghan jud ang ilisanan. Hard disk pa lang daan ilisda nato ni siya og SSD para makusog niya, daghan na siyang sakit nga nagkatag-katag ani nga unit. So di decided nga kuha na lang ang hard disk niya, backupan kuha to mga importanteng files niya, backupan. So di na lang to i-revive ang unit niya, backupan na lang ang files, i-connect ni siya sa i-slave na to sa or i-connect siya sa mga laptop or much better sa desktop para sa yun ra kayo. Ana ra ka simple good. Once makuha na nato ang hard disk, panguli na tong mga screws nga kinahanglang ipanguli. Ana ra pag humas kay ato ra ang video, tumong purpose ani nga video is atong ipakita asa dapit ang hard disk sa kani nga unit nya, unsaon na to ang pagkuha sa hard disk ana ra. So mao ra ni simple ra kani nga video nya. If ganahan mo nga ini nga video nya, if gusto mo ipadayon nato ini nga klase nga video, please kog support sa akong channel by clicking the subscribe button and click the bell icon para ma-notify mo sa mga bagong uploads nga videos na ako in the future. And then ayaw sad kalimot og like or follow sa akong Facebook page na ako Facebook page sad para ma-continue ni na atong kalihukan diri sa online nya, mapakita sad nako akong mga expertise or knowledge or ideas regarding technical like laptop, computer or desktop nya, even cell phones as well. And aside mga routers na akong mga fixes nya, CCTV sad. Anara ka simple nya. Tabangi ko nga mapadayon ni atong gibuhaton sa ini atong mga gibuhaton sa atong video. I mean sa atong channel diay. Anara ka simple. So dire ta ko to mga kablang. Kita-kit sa next video. Hey mga kablang.